Ang pagtabang sa atong isig kataw panahon sa emerhensiya mo'y usa sa mga hiyas nga atong mahulagway kanunay sa mga anaa sa medical field sama sa doktor ug nurse. Ug ang maong panultihon nahimong tinuod na usab, human nga duha ka mga nursing student ang walay pagduha-duha nga mitabang sa usa ka ginang nga ginaslasan sa iyang liog sa Maydan Plaridel dakbayn sa Sugbo Lunes sa hapon. Ang gihulagway karon nga mga bayani human nga nag-viral sa social media ang ilang bayanihong pagtabang sa usa ka biktima sa pagpanglaslas mao sila si Angel Faith Ababat o Christian Joyce Noel Una, pulos nagtungha isip second year nursing student sa University of Cebu kun UC. Si Ababat mo ang makita sa nag-viral nga video sa social media nga mihatag og first aid ni Bernardita Zamora human kinilaslasi sa iyang liog sa iyang kapuyo. Samtang si Una mo ang kauban ni Ababat nga nag-PE uniform og mitabang usab kang Zamora. Matod ni Ababat nga nakuratan og nahadlok siya sa netabo ni Zamora ni atong tungura apan human nga wa gilaing ni suway og tabang niini. Wa gid siya pagduha-duha sa paggamit sa iyang nakatunan sa iyang pagtungha isip nursing student aron maluwas lang si Zamora. Mapasalamaton usab si Ababat sa iyang classmate nga si Una nga mo'y nagpahinumdom niya sa pagpabilin sa ilang presence of mind ug mitabang usab paghatag og first aid ni Zamora. Gibutyag ni Ababat nga karon pa siya makasuway og pagtabang og yun atong hitabo. Sanglit wa siya maanad niini didto sa ilang lugar sa Baybay, Leyte. Natol usab nga didto siya sa panghitabo human nga nagpalit siya og requirement sa tunghaan. Like no choice yun, sir, but since nobody else was there and I know how to do the basics of first aid, so I came to her aid, sir. Was second year student sa nursing? Yes, sir. First time to nimo nga naka-encounter og ginato? Yes, sir. It was really my first time, sir. You don't see those kinds of incidents way back in our province. So seeing a crime to occur like right in front of me, sir, it was a truly traumatizing and yet a scary experience. Si Una nga taga Bulacau dakbayan sa Sugbo sa iyang bahin. Mibutyang gabisan ko na kayawan atol sa hitabo. May patigbabaw gayod ang iyang presence of mind. Mapasalamaton siya nga human nga ilang natagaan og first aid si Zamora. Aduna usay laing mga tawo nga mitabang kanila aron mapahimutang kini samtang naghuwat sila sa ambulansya nga mokuha niini. Makita mo sila ka like marathon jud mi kay first time man namo. So like wala jud like practice jud like real ba. Mo to ni ana ra ko sige lang kalma lang then gratefully sad nga naa sa like atong help sad namo nga taga workers sa is katong nga maligya og mga supplies then nalipay ra sad mi kay like ni hatag sila katong mga gauze bita para to stop the bleeding. So mo to like nga nakuha na mo ang like kakulba ato kay we know nga na-stop naman and na-secure na mo nga dili siya mag-bleed og maayo. Ang Dean sa College of Nursing sa UC nga si Mercy Milagros Apuhin, mapasigarbuhon sabay niyong buhat sa ilang mga tinun-an. Nagpakita lang kini matud pa nga wa magkuwang ang tunghaan sa ilang paghatag og kaalam sa mga tinun-an. Di lang sulod sa klase kundi lakip na usab ang mga gawi nga gitudlo ngadto kanila isip mga maayong tinun-an. Gumikan sabay niyong buhat ni Ababat. Gikatakdang tagaan kini og scholarship sa tag-iya sa UC nga si Attorney Agustos Go. Tagaan usab kini og scholarship sa ilang review center. Abaghon usab sa tunghaan ang pag-take unya niini sa lokal ug international nga board exam. Samtang si Una, hayan makadawat usab sa susamang ganti. He exhibited commendable acts, most especially the core values of UC, which is service, tempered with caring and compassion in whatever health scenario these are needed. And our school, College of Nursing, equipped our students with the knowledge, skills, and attitude that they can translate in real-life settings. Ang biktimang si Zamora giyong luwas na sa makuyang kahimtang, samtang kapuyong milaslas sa iyang liog, anaa na sa kustudiya sa kapulisan. Kini si Greggy Magdadaro, alang sa My TV Cebu.